Hello mga kabisaya and welcome back again to my channel. And for today's video guys, I'm gonna show you kung saan paghimo sa banana cream in a very simple and affordable ways. So for things first, muna ito siyang mga kailangan mga kabisaya. We need banana of course, evap, condensed milk, margarine, cheese, and cornstarch. And first thing we do, atong i-mix ang evap o condensed milk na casserole. Abin nyo mga kabisaya, kani siyang recipe, very affordable lang gid kay siya no. I think mga 100 pesos makabuhat na mo ani. So after niyo siya i-mix sa casserole, i-stir lang dahil nato siya mga kabisaya para dili po siya mapagod sa ilalom. On a very low heat ha. So may bawaan ninyo pag na well mixed na kay siya kay murag mag-change na yung color. Oh, look at that oh, very kuan na kaayo. So mura gid nato siyang buhaton. Kani siya nga recipe guys, kailangan na kita magsige stir ani. And i-add na to ang 1 tablespoon of cornstarch and water mixture. Kana siya guys, mo na siya makapatiken sa atong sauce sa banana, sa atong cream rather. Mo siya makapalapot. So dako gyud pug papilang cornstarch na to. Of course, margarine. Wala na ko gibutang measurement sa margarine mga kabisaya. Kay it's up to you gyud kung unsa kadagan sa imong margarine. Pwede pud siya butter para mas lami gid siya, pero I'd rather use the margarine kay mo man gid siyang pinaka-classic gid nga ingredients gid sa banana cream, right? So ato na i-add ang banana mga kabisaya. Before siya mag-simmer, ato na siyang i-add gyud sa cream mixture nato para mas musurop pa ang yang sauce. I think for me ha, para mas mukuan pa gid siya sa banana. So nakita na ninyo no, nag-simmer na siya. Tapos continue lang gid atong pag-stir ana kay ang tendency gid aning banana cream magpagod siya sa ilalom mga kabisaya ug mahimo na gid siya og yema. So that's it. Very quick, easy and affordable way. So ato na siyang i-serve. Happy eating mga kabisaya.